Hi guys, maadjong hapon na ko diri guys kay magtuwa kog isda ba. Magtuwa kog isda nga magkuha ko og tangkong. Kuya kay isda na balde. Magkuha kog tangkong guys. Bihang isagol sa tinuwa. Ang isagol sa tinula. Ang tinula, ang isagol sa tinuwa guys. Sumukuha ako gamay-gamay ra gud pud ang kuhaan. Siguro isagol sa tinuwa. Oh, tangkong mo diha. Manguha lang mo di ari. Naidaghan. So, manguha sa tangkong guys. So, ulit na ako guys. Mura na akong kuha. Gamay na akong kuha guys kay. Gamay na akong gikuha. Kay isa gulo magtinuwa. Sa man against light man. Pastilan lure. Gamay na akong gikuha guys kay. Isa gulo man sa tinuwa. Unsa, manguha kong alugbati. Ito kong alugbati dito. Kaya akong sagulan kong alugbati. Sharo. Siya kong tinulaha o di ta panington forever sang siya rong tinulaha di ta panington. Charot. So na diri nga side ang among alugbati guys. Na diri nga side. Ug kinalabungan naka-adjust tanan. Kay sukad pag uwan-uwan. Ay. Diba? Okay. Oh guys. So na alugbati guys. Nangatay ni siya guys, nangatay niya. Da. Gahi ka putlong. Nah. Gahi ka putlong. Ito kay dahon guys. Tingnan. Ano mag sumol ni sang dakak. Aray ko. Diba? Si green o color. Gula pa kayo kay green o color. Da. Ang punuan na guys na dito sa side guys. Labong lagi na sidya kay tungod nga atong sigig uwan. Pag sigig uwan ni guys, ning labong na sidya. Nadi ko bantiyong diari. Charan! Naran siya sa among kuraw. Gamay na lang ni kay baligya ang mama. Baligya si mama ko ang alugbati. Eh. So kay ko na siguro ni. Sakto rin si sidya. So, butahan na itong kamunggay guys. Katong kamunggay nga gipulong gahapon ba? Sayang. Eh, pwede ba kaning kamunggay gipulong gahapon ma? Laos na na? Kari na lang. Na. Ang bunga. Naay bunga dori. Nangumbitay ra ni sa among kuraw. Among kuraw. Tadaan! Tiari ko be. Tiari ko nga side. Tiari nga side. Nga kamunggay nga side. Tadaan, mabalik ni, balik. So, tiari kamunggay guys. Fights na ni guys, fights na ni sa tinula. Sumura to guys. Naghikay sa tagpanihapon. Bye, thank you for watching. Ingat.